Duha na ang natalang namatay sa diarrhea sa Toril, Davao City. Samtang misaka na sa kapin 200 ang kaso. Ani report ni Argil Relator. Ang 67 years old nga si Linda Nuska nga taga Barangay Lubugan ang ikaduhang namatay tungod sa diarrhea sa Toril, Davao City. Sumala sa mga kabanay, giatake matud pa kini, dayo nagsagunso na ang pagsuka. Natumba sa kalit niya dito sa sapa kay nagkuha gulay nga dabong. Oh, nya ako siyang gikuha dabong dito nga kuan gulay. Iko paabotan di ama kay magkuha ko gulay diri. Nya siguro sir kay anong pagkuha nito pagbalik. Isingdin mo na ang asawa sir nga si mama na gitabang niya. Gilayong gilubong ang namatayng pasyente subay sa relihiyong Islam. Sumala sa CHO, miabot sa 212 ang kaso sa diarrhea sa 18 ka mga barangay sa Toril District. Lakip na dinhi ang tag-usa ka kaso nga natala sa tulo ka barangay gawas sa Toril nga mao ang barangay sa Matina Aplaya, Balyok ug Dumoy. Pinakalaghang kaso ang natala sa barangay Daliao nga anaa sa 41 cases. As of June 19, 2 p.m., 87 ka pasyente ang natalang hospital admissions. Samtang 73 ang outpatients og 25 ang for verification pa. Presumably, it cannot be water alone, it cannot be food alone. So, ang ato karong consideration, this could be a mixed infection. Yes, no? So, pwedeng magsagol-sagol ang infection tungod sa ubang-ubang klaseng kakaw. Subay sa nagkadaghang kaso, puno-puno na ang mga pribadong ospital sa Toril, sama na lang sa Ernesto Guadalupe Community Hospital sa Barangay Daliao. Actually, gi-control man ang mga admission kay ma-shortage po ko sa akong staff. So, dili po na mo ma-attend tanan. Huban, i-transfer na mo sa other facility. Ang full house, yun mi, sir. Ang kuanjo, mga 90% LBM and vomiting. Kalibanga, jud, uksoka ang complaint. Mag-usa na kasimana, humanatala ang unang kaso sa diarrhea sa Toril. Apan sumala sa CHO, karong adlaw pa ginalaumang makapagula og partial nga resulta ang laboratorio sa SPMC. Gawa sa testing sa DCWD ug CHO, duna na say team sa epidemiologist gikan sa DOH Central Office nga gipadala aron og pahigayon og independent investigation. Hinoon, doon na initial nga findings kung asa nakita nga amoebiasis ang nakaigo sa mga pasyente nga naka-admit sa SPMC. Among their patients who were admitted sa SPMC, they done also fecalysis and rectal swabbing. O sa fecalysis sa initial results, naatay mga kaso nga nagpositive sa amoeba. Sama-sab ang nakita sa mga pasyente sa St. John of the Cross Hospital kung asa dito ang pinakadaghang na-admit nga mga pasyente. Almost all the lab exams revealed acute amoebiasis. So, there was a surge of amoeba. And you know, amoeba can get into the body through water and food. You know. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.